Sa Kapatagan, Bigos sa Davao del Sur, bugnaw ang hangin nga among gibati. Sa layo makita ang bantugang bukid, ang katahom sa mata po klaro kaayo sa among mata. Dito nagsugod ang among panaw, mga estudyanteng adunay damgo sa pag-alagad sa komunidad ug paghatag og mga walay bayan. Sa puro kidaran kami midul, sa lugar nga simple pero puno sa kasing-kasing. Mapainubsanon ng matag panimalay, Apanda ko kaayo ang ilang paglaom og pagtuo, bisan pa man sa ilang kahimtang. ang ilang kasing-kasing puno sa paghatag, Ang ilang pahiyom among nadawat, nga murag kahayag sa among pagpaningkamot. paghiusa sa paghilo, kaayuhan sa tibok komunidad. Magkahiusa ta sa pag-amuma, sa panglawas ug kalinaw sa matag panimalay. Magkahiusa ang kasing-kasing, magtinabangay sa mataglakan, kay kung kita maghiusa, mosidlak ang kayuhan sa tanan. daghang kaayo ang among nakatunan, dili lang sa libro kundi sa kinabuhi. Ang ilang pagkamanggihatagon, nahimong inspirasyon sa among kasing-kasing. Busa kami nagtapok ug naghuna-huna, Unsa pa man ang among ikahatag, aron mabalik ang ilang kaayo ug mapadayag ang among pasalamat. Ika-proyekto among gitukod, ang MRF alang sa ilang komunidad. aron ang basura mahimong mapuslan, ug ang palibot mahimong limpyo ug hapsay. Kay ang panglawas ug kahimsog, dapat gyud unahon sa tanan. Kung limpyo ang palibot sa komunidad, mas malinawan ang kinabuhi sa katauhan. Paghiusa sa paghilo, kaayuhan sa tibok komunidad. Magkahiusa ta sa pag-amuma, sa panglawas ug kalinaw sa matag panimalay. Magkahiusa ang kasing-kasing, Magtinabangay sa mataglakan, kay kung kita maghiusa, mosidlak ang kayuhan sa tanan. sa mataglakang sa mong kopar. Nakita na mo ang tinuod niya serbisyo, Dili lang kami ang nagtudlo, apan kami usabang nakakaton. ang gugma sa komunidad. Nahimong kusog sa among pagpadayon, Ang ilang
pagdawat. Dili gyud na mo malimtan. Sa katapusan sa among panaw, niabot ang adlaw sa kulminasyon. Daghang sakripisyo ang among gihimo, Aron mahimong malampuso ng tanan. kapoy kakapoy ug daghang paningkamot. Apan napulihan sa kalipay sa tanan. Ang mga tawo nga nitambong, Nagkahiusa ug naglipay sa selebrasyon. ang ilang mga pahiyom ug pasalamat. Dako kaayo sa among kasing-kasing. Ang ilang kalipay among nadawat. Nga murag ganti sa among paningkamot. Paghiusa sa paghinlo, kaayohan sa tibok komunidad. Sa kapatagan namong nasinati ang tinuod nga gahom sa paghiusa. Magpabilin sa among kasing-kasing. Ang katahom sa puro kidaran. Kay ang among kopar nga panaw, Dili lang proyekto, apan usa ka dakong kahulugan sa pag-alaga.